Upat ka lugar sa Bukidnon ug usa sa Misamis Oriental ang giila karon nga high-risk area sa COVID-19. Samtang cumulative COVID-19 variant cases sa Northern Mindanao miabot na ngadto sa 59. Busa vaccination rollout sa riyon gipaspasan. Ani report. Ang mga lugar sa Valencia City, Quezon, Manolo Fortich ug Maramag sa Bukidnon ang nalakip karon sa high-risk areas sa Northern Mindanao. Kini tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa naisgutang mga lugar. Nalakip usab ang lungsod sa Hasaan sa Misamis Oriental ang giila nga high-risk area. Sa tala sa DOH Region 10, bantayanan ang Hasaan tungod miabot na ngadto sa 400% ang gitaas sa COVID-19 cases sa 2-week growth rate. Busa, ginalantaw karon sa DOH-10 ang posibilidad nga adunay bagong variant sa COVID-19 sa maong mga lugar tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso. Tungod diini, ubay-ubay na ka mga swab tests ang gilang ipadala sa kauluhan aron ipailawom sa whole genomic sequencing. As of August 2, anana sa 59 ka variants ang natala sa rehiyon. 12 niini ang Alpha o UK variant cases, 33 ka Beta o South African variant ug 14 ka Delta variant cases. Assumption nato nga na siya variant, but not basically we cannot Not pinpoint it is Delta, but possibly na siya part sa atong mga variants, either local variants, the Theta, the Alpha, and the Beta. Ang lakang nga gihimo karon sa DOH-10, mas gipaspasan ang vaccination rollout alang sa mga tawo nga nalakip sa priority group list. Aminado sila nga ubos gyapon ang ihap sa mga nabakunahan sa A2 group o mga senior citizen, nga ana lamang sa 43% gikan sa target nga mabakunahan. Bakuna bodies, no? Katong mga A2, A3, magdalag A2, ang atong A4, magdalag A2. And with those strategy, we were able to increase a little only of our A2 coverage. Sa A3, di kita nagka-problema, kidaghan-daghan man gid ang mga sakiton, na tinuod, no? Na nagduol sa atong mga bakuna sites, center sa Tibok Region. Padayon ang panawagan karon sa health authorities nga magpabakuna aron dali nga makabot ang herd immunity. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.